Wala pa to ni gahi. Day! Ang halalit ka. Hagit sa mukha na na, kasi makaigit daw siya. So, Katuna. Oman balanghoy. Hadok siya sa balanghoy, kaya basta makaigit daw siya. Ay, kuhan po day. Ah, budoy. Susuko ba si Bobay? Ay siya? Karan taga karon. Ang sahag. Sino kung tawag kanon mo? Kanon niya po? Ay, kuhan na lang doy, kaning Milo duha. Paglungag. Be, lungagi ko, be. Lungagi ko, tuloy. Kamot mo. Teka, mukhaong ka, ha? Kaon na ba kapag naan na? Hindi ko mukhaong, doy. Bantay ka, sige, maglungag ko karon. Lamenta niya siya sa kape. May kape stick, oh. Ay, hala, nilaka na si Budoy. Ito na lang. Ay, sige na, Bin. Dagyan na rin po. Kape na lang. Atuan to, be. Sige na! Doy! Sabuhan ninyo, eh. Doy! Hagbidyo ko ba? Ito, gisapot mo rin ba? Pintak na lang, Doy. Mga sabaan din ang mga tao. Doy, kaya may maglungag, Doy. Oh, kape. May lulaw. Kape ra, uguan, Diyos. Diyos niya, kape biyong ko. Daot naman tagnipon daan. Daot naman tag-ulo. Ingon ba kaya itong nag-comment sa akong post? Daot kag lang. Daot daw kung la. Amo na to, walay ko na. Kape ko lang katong tweet o niya, Diyos. Hindi ako makaigit na nito. Nasuko siya sa ako, naguba yung gugmang giatay. Mga ilo siya, tiyo. Hindi na pagmata. Hindi na pagkata. Ano nga. Ila ka, si Budoy, bebe? Wala pa, yun ko. Greatest na. Why, sino siya? Di ba, twin pack? Kape ko from twin pack. Kato yung greatest gano'n. Bag binugo ba? Greatest gani, nga twin pack. Siya, wala lang twin pack. Hindi. Ikaw brown mo daw. Mabagay kakato. Kape ko brown gyapon. Sikaran, nagkakaroon. Bali bitaw mo ana nga. Loading. Utok yung mga galudin mo. Masig ka. Ah, naman! Hoy! Ha? Kaya pa ito niya, Diyos? Balik na. Ay, kabala ka di. Ay, kaigit. Team, kaikit ko ang team. Sayang kaya akong gi-effort kang adlaw nga. Dagang may kong gihab-hab. Agay. Basta mo lang ani mahabwa ra ka na. Ay, langko. Kasi lami kay ka na mo. Pitilin na ko. Taghan kay may lamay kauno. No, man may kwarta. Kauno may suman balanghoy. Para sa ibang balanghoy ang kasama kaya mati na. Murot mas puro. Pareho naman. Balanghoy, may ibang kasaba. Kasaba. Ay, oh, cake. tama. Di, ay, tama. Pareho na maglasa. Ano? Kay kato magmula trabaho ko. Nagpalit ko atong kasaba cake. Lami kay diba? Sus, taod-taod. Mula ni anong tiyak. Patay na. Wa, oy. Habwa ang paniod daw, oy. Kita mga daginutunog na magpagwapa kita. Kay ulion na baya taghubog. Bati, mga gignaw. Paita. Asa man tama ka? Kita nang bisag maot ta dawaton ulion taghubog. Masigsunod, uliin na po kung Oh. isa kas man ang labay dito ang muli. Okay na to. Yawa ito. Diba ba mas batig na Kami mga batig na ang ulion naman may gubog ba ito. Mo nang nagpagwapa na lang jud ko kay basing ulion pa kog sayo. Aga pa lang ko niya, iuwi sa'yo. Ay nako. Naman isyot eh. Ay kabala ka di lang kakaigit. Kaya kaya kung kanon.
Ayaw na ilibang, tag-jeans ba yan na? May problema akong baba, pero akong lubot. Buwang ka. Ayaw ilibang. Laloy mo po ni auntie gud ganina, di man to ako makuhaan. Si auntie. Basta si auntie, wow kaila. Hindi ko mag-auntie. Sa kibuloy man to. Ano man to ka nang nagkailan na gud mi. Wow kaila siyang pangan, nakalimot ko. Ay, lagi i-withdraw. Gago. Kwarta ba? Ano siya? Ikaw si Jeremy, no? Ay, siya, asa si Jeremy? Ikaw si Jeremy? Ano ko, oh. Ay, lagi i-withdraw. Siya ko, ano, kusuman, di, ano, pagpipinto. Sino nagbuhat na Ano siya nga, sa Sabado na lang ang bayad, good. Diyan taong, luoy man ko. Lawa, dito na to. Ay, Sabado na. Unsay buhaton inig Sabado? Peng bayad o utang. Paita. Nari ka diri ah. Bayad Ring. utang. Bayad utang. Ano ka natulog? Wa ka natulog. Unya na ha, katulog sa dito. Dami kay magsuroy-suroy sa mga mall-mall, no? Nindot ka ng kuan ka nang magsaka ka og kaning bundok. Pare mo utok na wag pang. Gusto ko matug lugar nga isinggit na ko tanan problema na ko. Tanan kalagot, kahiobos. Tanan-tanan. Gusto ko lang. Sige na. Ipapakita ko sa inyo kung anong impyerno. Ikaw na nani. Kinsa gani nagkuha na sa Killer Bride si Maha. Katong gisunog siya no. Siya bitaw to. Nga pagamato ka na siya mga music nga murag horror. Si Uncle mo kay masako magpa-TV. Simple na yun ko mag-headset man ko basta mo gawa sa ganitong si Maha gani niya ang tugtugo. Tanggalo lagi na kong headset kay di mo ako katulog. Ya gabiin Hindi wala siya ni Kuante. gabi ba kay yung ano na po daw mong kahadlok. Kasi ibuhat ako, nag-ampo ko, tapos nagpa-sounds na ng kugkuan. Nagpa-sounds ko, pang linaw ba, nagbuntag, hatlok yung ko siya ni... Gago. Yung tukar akong kahadlok. Iyo kan amadi. Natakot ako kagabi. Kaitan ni way kilay eh. Way kilay. Ang bata pa manggod ko giana mo na ko nag-shave. Kay ko na. Si ako manggungkuan sa Ano una. masiguro ko din. Gabi ka dili. Di ko magsiba mo unggoy dili po abot sa mata o. Sa kabaga sa akong kilay sa una yan gikis-kisan di nagsundok-sundok man ko giana man ako dito. Kurot ang kilay ano ni hantod karon. Paita, mga tag-unggoy. Ingon pa sa katong kuan tong kaaway na ko sa na si kuan daw ko. Kaaway sa ko Si Bullfrog, wow. Bro, may gwapo. Unggoy po na bagnaw. Shit, memeng. Kanya mong kamerahan, no filter. Diba? Oh, kita ng mga bugas-bugas. Dato kayo sa bugas. Mo tambo kasi ah. Muna tambok kay ko. Yung puti-puti. Yung puti na lang niya akong nang. Salamat eh sa Screen Perfection. Pati ang langaw mas slide na. Sa una, mo dikit pag Naday. Karon may slide lagi sa una mo tungtong pa. Tudo. Ambot, makakuan ka doy? Bodoy ko. Anak ko. Niyahan naman. Si baby akong gipalaba, gihumol na ko. Gikuan na nako to mga shirt na ko. Pwede itong ice day. Panidan o kabalo bagi siya mga laba.
Buang-buang yun si Bibi. Oh. Good, very good bata. Apat ito guys. Duha. Ay, Diyos Maria. Hoy! Sipang labay! Manggam dito. Kunin mo na ang lahat sa akin. Ang naglang si Mag-ibig. Alam mo. Alam ko. Di siya matimpla. Ako! Wala naman ako siya gipasudan kagabi kay nahadlok ko. Basi mag-care. Ako na to lang ipangingon nila monkeypox na uga naman ganing kuan sa kong anak. Ito, magmakipag sa nawa kong mau. Uning gi-monkeypox tanawa, di ba? Ang mo lang gitaos ko bullfrog kay gi-monkeypox na oh. Mo ni siya grabe monkeypox. Pero ang tambara dahil sa monkeypox no is skin perfection. Ay, nako. Unya, uli-unap tag alas 10. Tapos mingon pa, gila naman pag alang mintal no, layo. Nga to Merkulis, ning uli. Uy. Ay, At ang kumintal, layo ba? asa ka nahulog, day? Sa taga. Minta! Tuy. Ito'y naman na! Tanawara. Hoy, ako matog! Kaan mo nang agta na mo ron. Paitaan. Hataan eh, sila taga-tubangan ni sa cellphone, video. Wala man tayo kuwanda rin. Siyempre magpainit ta. Wala, nasangit lagi itong kuwan sa siling electric pan na tanawa. Kumangga. Oh. Ang taklob sa saba. Kuwan ba? Tuwas babaw. Ay, gag. Aray ba? Wala ko kita! Ay, nako, silaw. Sakit ang mata. Ilas akong litik eh. Marang na ako'y Adam's apple. Bilbilon ko gliog. Lalaki man siguro ko sa una tino. Naman. Bilbilon. May panguliyong na bilbil. Kay oras ron. Wala. Patulog niya. Nong na, lubot. Kan... Ba? Ang tanto-tanto na siguro. Daot patag naong, daot patag nipon. Sunod, daot patag utok. Ay, Diyos. Ay, Diyos ko. Sao na lang. Tanan na lang. Ate, nabalik na ate. Balik na. Tulog na ko dito, Lawrence. Wala ka na tulog. Siyempre, kalaban ni Lawrence ka. Asa kong liptin, mag-liptin ako. Ma naman na. Wala ka na tulog. Atong bunal! Ang bunate. Atong siligya. Sinuot ba siya para makatulog? Sa gani. Sunod. Sugtsak, sugtsak. Makuha na yung ilak-ilak. Kakaroon. Pilok sa Yes. Diyos. With Tanduay. itong silaw ba? Ah, lamay ato eh. Diba? Dili ah. What? Uy, pilit pa oh. Gusto ko mahubog. Gusto ko mahubog para ako una mahubog. Nga, magbinaksingay itong luwa. Gusto ko maka-experience ba ka ng hubog kay ko. Sa kayo ko ano.
Kaya natin, mura kag kuan. Nang gubog ko ba nga magmaoy pod ko. Mura kang irong buwang. Ako gayo ka. Wala pa ko ka-experience ng naka-experience ko na hubog pero kanang hubog nang tama-tama lang ba. Try ko nang hubog gayo. Wala na akong buhay. Pagising ko, bukas na pala. Bukas naman di ay. Bukas na lang kitang mamahalin Bugnaw dayon. sabay sa paglaya ng ating mga puso. Tanduay. Yan bigla. Bukas na lang kita mamahalin. Wala pa ko ka-try anang ma-in love. Unsa ka na ma-in love no? Kasi nila mo anak na koleksyon. Kanang bot. Mga koleksyon naman day mo. Oh, dira, man na. Uy, anak kay parang buna, parang samot. Finished product. Okay. Nagkutan sa nagkuan. Puspuro. Wala. Silao ba? Pitsil ba sa pero meron namang pitsil na tunaw kay gidagkutan niya ang kunin mo. Kaban ako. Ayaw, bebe! Wala. Pila na kabukin mo naman? Wala. Baba, hatag suman. Lagi kusina. Kanya na, inigmaman. Ikuwag ba, oy? Boy, manglabas ada ka dito. Ano mo ka na makagulman? Abay ka daw. Kiyat yun, araw mahog ka ng hagdanan. Sexy kay ko, bako na. Sisihas tambok, uy. Jadi ko man. Gago. Rainbow. Kaya na dai bigyan ko yaw. Bulingon ko gnon pero ako sa nina original ni. Oh, gusto mong tala sa brand? Oh. Alam ko kayo kay tagnang. Made and okay. Sige, bibili na to. Ayaw ko siya, bebe. Pangit talaga kang bebe. Ito na lang nga. Yan, liga ito. Pero bisa niyo kapatid no? Karon ko pansin sa kanya, dako ang pananaw na siya o siya sa utong. Di ko dito, ngipong ka ba? Lahat pa more. Matulog. Oh, sa dapat permente ang matulog ni gusto. Mani siya akong no filter. Tapos akong profile. Sa kahayag, ito siya siyas. Mani siya. Si Jeremy Moriones, ang babaeng bugason. O ang babaeng maluluyon. Balik kasing-kasing. Saan ka man? Pwede tanggalan na ako kasing-kasing, be. Bigay ka na ako.